Hi everyone! So, ipakita na ko sa inyo ang favorite na kong pan. Ayan. Ayan. Akong chikiting nasa likod. Hi Scarlett! Ayan. So, mo ni akong favorite na pan guys. Kaning may pagod-pagod. Ayan. So, bisag unsa nga pan, basta pagod, mo na akong favorite. Ayan siya. Ayan. O dyan akong pinaka-favorite ang pagod na part. So, every time magpalit ng pan, kailangan pagod. Ako na pa isa, oh. Ayan. Ayan, mga unta. Mga unta habang wa pa naglangi atong baby. Nalingaw og kit-kit sa iyang dulaan akong Scarlett. Wala, oh. Luwi kayo. Hi, Scarlett! Bawal pa kaanin, nak. Sagit. Hi! Ayan. Padong na sa kuha.